Happy Monday! At yun guys, magluto ko o fish curry. Pero hindi siya social na isda kay matambaka rin siya. Matambaka o gutom. Nagsugod na kong luto guys. Pero kani siya, wala siya yung mga sagol daghan. Kaya gituruan ra siya rin sa mga curry. Ito nga nang naglamas. And then, by the way, kahapon dito sa ang payag sa pagatpat. Nagtrabaho mi dito. So, lingaw kayo mi, gabi namin nakauli. Ang akong bana wala nakatrabaho kagi pa maulan. Ang iyang ulo nahinog na sige kapantok sa mga kahoy dito gahapon. Dayon, kupod di pa malam bisag di pa maulan bisag gamay ragi masa-masa timbang-timbang ginagmay. Yan na lang nakatrabaho og gamay. Yan. And today is another day. Naman ang mag-vlog ta every day or once, twice or thrice in a week para natin makita-kita no, mawatay lingaw, watch sa atong mga event every day, mga mahitabo, mga activity, daily activities. So simple lang ang buhay-buhay. Karon luto na pod para paniod to kay udto na pod mi ito na sa kukamata gipang kapoy. So na may nilabay isda ganina nagpalit og isda. So karon i-curry na ko na siya. Nagkudkod si Roldan o lubi kaya naman may lubi nga ikan pa sa lanaw dala na mo ikan atong nagbakasyon sa Salvador. So, hanggang na pa siya. Ambot, napabakay na bilin. Kasi iwan may og tono, nagbiko, nagbinignit, sa patok kong ipang luto-luto. May mong gigamit. So, karon na siya mag-curry na pugko. Tama na ni sa panihapon. So, keep watching. And I hope you enjoy the show. A few inches later. Hi, you guys. Niyaga. Actually, nagkaluto na ko first batch ganina. Nara siya. Kana nga isda. Karon, luto na sadta o another batch. Okay. Anak man ko mag-curry guys. Prituhon ako daan. Mababoy man na, mamanok. Na isda. Prituhon din ako daan. Labi na ng isda. Kaya mabukog ta. So, isbog mo dito. Tablo ko ano isda guys. Nagpisik-pisik sa atin. Ay. Gagmay ramang guni siya. So, ako ara siyang pang dikit-dikit. There. Diba? Ayan lang guys. Simple cooking. And simple eating. Diba? So, balikan na po na nato niya guys. Kaya magkandam ko sa lamas. Luto na tayo na ko ang curry. Fresh curry. See you guys. 12 seconds later. While waiting, mag-twerk-twerk sa vlog. Eventually, Guys,
hiwa-hiwa na ta sa lamas. Okay. Luto na ta sa luto na ko sa curry, fish curry. Sabi baka lipas ko eh. Ga-amnesyahon ako guys. Bata pa man unta ko gamay. Mura nag-utsinta. Okay, nakalimot na. Saan yung hugasan? Inip kaayo rin sa bunga. Unahan ko magdito sa bayag sa pagpake. Bugnaw ang hangin. Bugnaw ang ihip ng hangin. Malamig. Di na lang ako ni putaron kaayo. Wala ba lang sa gul ako ang curry. Dako ra ang lamas. Problema sa magkaon. Nakaluto na mong ingon ani niya. Style guys. Kinauboy. Ba. Wala pa. So ako raning kuan recipe. Basta maka luto. Goods na na. Yeah. Out of this world man ako ang recipe. Out of this world. Yan. Yan lang ako ni butaming luya. Okay, mag-isa na ako ani guys kay kapit na paniod to. I'll be right back. 12 seconds later. Ready na, ready na. Oh, no, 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 no. Sakyanan na ito. Ano? Ha? Walit ang tagtin. Pero naman landong yan. Dito ko alam mga plano ni Roldan. Paisan ka na. Sakyanan. Ito ba? Itawagan ka na. Kapal. These are the
Grabe kainit. Next, dalawin ang sabi kainit. Hanggang kaya ang panahon guys. Labon gahapon, grabe ang ulan. Ngunani ra ba to gahapon? Nung nagtabahon sa Agatpat, grabe ang ulan. Anang buntag, init pa kaayo. Pagkahapon-hapon na, kaya na rin. Bumundak yung ulan. Bumundak ang ulan. Yes! Mot kayo. Mot kining mga lamas. Bisahon. Yes. Super. Isang ipa libag-libag ang iyang mga pasensya na mo sa mga bukton nga murag boxer guys. Mauna gid na siya. That's the way it is. Yeah. Isda. Palangoy na natin si fish. Diba? Diba mga fish? Gusto mo makisting ani nga recipe guys. Sundi lang ninyo akong gibuhat. Wala ko i-escape ani. Ako kapag na siyang recipe. Wala ni recipe sa unang panahon. Akong mama ani di kabalik. Wala ni kayahan. Kuan recipe. Siya kasabot unsa na iskabich. Saba kaayo kay may nagtrabaho sa among silingan sa ilang balaw. Kay pabuhatan nilag apartment. Murag. Wala na nila ko siya. Asin gamay. Ang gata guys. Ang gata. Basing madurog ang isda. Nato kalabian. Kira ang pagkarni. Dugay ni siya durog. Diba? Dugay siya madurog. Dayon. Kani. Panganak ko. Lemongrass. Para sosyal. Asin lang guys. Asin. There. Then, sa gulan ako o patis. Tansya lang guys. Yes. Dayun. Ground pepper.
So, butang ko dahon ng laurel. Dahon ng laurel. Tulo ka dahon. Black pepper na kanang seed. I-grind pa siya. Hindi siya makapalamig, guys. Ayun. Spanish paprika. Medyo na ay halang-halang gamay. So, cayenne pepper. Ana lang na siya, guys. So, ito na siyang biyaan siya para mag-simmer. Pabukarin sa ito na siya, no? Luban na to sa lid cover. And balikan na to na mamaya. Okay, now na ni guys. Kaon sa ano? Ang ba? Wala na. Ako na sakit butang ako. Ay tulod to. Puro naman good. Ako sa dito. Where? Ano kang dito ng laba? Ano ito yung dedo? Roll ng manok. Oh, lami buyag to, buyag.
Thank you. I Thank you want for to watching. I have some more. I want to see their See you again next time. Bye. It's my life.